Na, minus na. Minus piso? Imbis G sa mong ihatag kay Noybi na lang. Ako ano na imong kalobi? Ayos lagi kagkano. Ha? Ako ano na imong kalobi? Ayos lagi kagkano. Ha? Niya kay Lagi mo ganihan nga. Ale, ano. Gaghan mo mo ganihan, di ba? Oo. Lain man ta? Lain lain po sila nga team. Lain po mga team. Lain po mga team. Iyaw, no? Sa una ba, kayo mga inikabot na to, Dre ba? Mga dagko mo yung sugat. Asa mo parking? Dito may naka-parking sa una ay. Karon, Bata na. mga bata ano may Madura mag Sabado Domingo. Mga dato lang mga dagko. Kung mga weekdays. Lunes hangtod Biyernes. kay mga dagko man. Muy mamarke. Yan, ang eskwela mo. Wala na karon Pero katong na pa yung module, ang eskwela yun mo. Ayaw, may. Okay na siya. Okay na ni. Oh, kira na. Okay na. Okay ra na. Pakita ko. Tanawa mga dol. Tayo bisita nga mga bot. Cute kay mga bata ay. Ari ko na ari. Ali na, usahay Ali ba? mo bahin. Kana inyong kurpo, inyong bahinon ini kahapon. Oh, di kisa may mo bahin ninyo ana. Siya. Kamo ra. Unsa man mo magsuon mo? Dili ay. Lailay ni amahan. Lahi mo og. Mag-agaw ra mo. Unya kana inyong mabahin sa kwarta, unsa may inyong ipalit? Uban, lay uban sigo mo, lapoy uban ipalit. Palit og Uban nga kay ipalit og kiki kapon. Ayo. Okay, sabay hapit na mag-birthday kay mobalik may, ma-birthday may. Oh, kinsay hapit na mag-birthday ka ron. Kada mo, kada siya. Ano saman? Ano sa kirap? Kay sulte kung kanus kay base makabalik ni. Ko nagkaula siya. Kani Kay na lang git ni ma'am. litsunan ka. Oh, Kay mare me. gibalit sunan ka. Dili kami mo Di ka litson. pana, malipay ka na. Dili kami ang mo litson. Ang utana kung maglitson ba sila? Aw lagi. Ikaw no, oh, kining ganito. April, oh, sunod tuig pa. Ako kay dugay pa kumay. Kanas aman. Sulod bulan. Oh, sunod Hapit bulan, na sunod bulan. Mamalik may ha, kanos aman sunod bulan Kani na. siya ka lang kuan, November. Yakini. City. Kitingalan nimo. Kiara. Ha? Si Kiara, alay crook. Kiara? Kiara. Kiara, ikaw? Yancy. Ikaw? Si Jay. Ikaw? Rowan. Rowel? Ay, dili ay si Vincent. Ah, Ang tinood ng pangalan kay Rowie man. Rowie. Maayo. Ngalan ani na mo usay kay si Kiara. Kaya like crook pa tayo. Pamarkin. Aw. Ano eh? O, asa ba ninyo hangkoan? Oh, asa man inyong sako nga igtalabon? Oh, nya. Diba? Okay. Balik ni Hay, nag-birthday ha? Oh, kaningo. Di man musulti kanus ang birthday kay inigbalik na mabasig. Dadan ti kag cake, Kaya. di ba? Diniyo, happy sis. Ugma ni iyang birthday. Kanos alagi ang birthday? Ako
20. Ari pa kalayo. Sunod tuig pa.